obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawagan lang kunyo sa pangan nga Lia, 40 anyos ug may duha ka mga anak. Usa ka call center agent. Itago na lang ang akong address diri sa Cebu City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong gipamati nga among gituhuan nga tungod kini ning klase sa trabaho nga magabi mo duty. Aron niyo sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Hi, love. May noon kay hiniya ka na. Ang mga bata, love. Oh, siyempre. Tuwa na sa eskwelahan. Unsa na gurong orasa. Dami kay pamali. Ay, nihapit ko sa merkado, love. Kay maayo man og buntag kay presko kaayo ang utanon og isda sa merkado. Mulakaw na ba ko? Kisa may mulutuan na ron. Ako? Sus, siya, oy. Magluto-luto, bagyo na siya, oy. Angay unta, nga matuog ka na lang, aron makabawi kag tuog. Panggabi, ibay mong duty. Unya lang luto katuog sa. O baka, isud lang una na sa ref. Ako nilutoan na, iniguli na ko unya. Ay, lain kaayo ng isda ang masod na sa ref o lutoon. Uy, matagbaw patag defrost. Ako na lang gani luto. Sige na lang ka na lang. Kay maliit na kasi mong trabaho, love. Okay, niyan na. Luto ng akong tinuwang isda. Makahigop na gid kog init nga sabaw. Magsukad na ko. Kay kalami, nagyong ikaon nga may init nga sabaw. Busugan ako eh. Basta lagi tinuwa, o bisan unsa nga sudan nga may sabaw. Mungkaan na gid ko sa pagkaon. Wala ko kaon. Matuog na unya ko. Aron makapamawi sa akong pagpamuwaw gabi. Ayaw kong datog. Pahawa! Ayaw kong toka. Ngayon, dili man ko makaliyok. Ngayon, dili man ko makapugong niya. Mamatay naman ka ako, ane. Lia! Uy, Lia! Lia, magmata! Lia! Nung sa koy! Murang ka nilagong sa maginutong mo! Lia!
Dam ko na dito. Sabi ko, magmamatay na ako. Salamat in taon ka dam ko na dito, Daniel. Unsa ka? May itom nga tao nga mura ni datog na ako. Dayon gituo ko niya. Gusto ko niya patyon. Unsa? Daniel, mamalintag lang ba nga kaabangan? Kay nagtuo ko. Doon ay dilingon na ito inimbaya. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Nagtuog yun ko nga may dilingon na to sa among gipuy-an nga naibog na ko maong giurom ko. Apan dili mo tuo ang akong bana og mga ingon ana. Unya, Tungod to kay natuog kag busog. ala no. Kung si connection ana sa akong damgong may gusto mo tuo kung midatog na ako, Daniel. Di mo na maayo gud nga matuog dayon ka nga busog. Busog ka kayo atong higayunan no, di ba? Oh, busog yun hinoon kay ko. Kay gilamian ko sa akong giluto nga tinuwang isda nga labas kaayo. Mao tong giurom ka. Kay natuog kang busog. Unsa? Mausapit na ingon sa kong mama, Miss Leia. Nga dili ko na maayo ng matog nga busog. Kay urumon ko no kana. Yes, mo sa kumbana, Miss. Pero, lahi man ko dang akong pagtuo, Miss. Kanang mga inkanto lagi. Miss raman na, uy. Di man na tinuod ko. Ay, basta. Mo na akong pagtuo nga maong giurom ko. Kay naibgan ko og dili ingon nato. Ya. Ya. Mata na kay maliit na unya ka. Nialagi ka. Naunsam ni ako tingog. Napagaw lagi ka. Naunsam man ni oy. Unsa man ako pag-take ni calls. Ayaw na sa duty karon ha. Dili na mahimo eh. Magpa-check up ta. Eh, sige-sige na lagi ng imong kapagaw. Mura ba sulti sa uban nga kung magsigig kapagaw ang usa ka tawo, may sakit sa kasing-kasing. Unsa? Wa pagid ko makapa-check up aning tanan akong gibati. Kay kinilaging daghan tag obligasyon nga mga bayranan. Mao kinahanglan gyud nga mo duty. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod, unang pangutana. Dili ba di ay maayong matug dayon ta, human og kaon? Mao ba ni ang nakaingon atong giurom ko? Usahay ra ba? Musaka ang akong acid. Nga naman ni. Ikaduhang pangutana. Magsige na sad karon ang akong pagkapagaw. Tungod ba ni kay pang night shift ang akong duty? Unya tunog? Tinuod basab nga say na kini nga may sakit ko sa kasing-kasing? Ikatulong pangutana. Lisod gyud alang namo mga night shift ang pagkatug sa adlawan. Punan pa nga saba kun adlawan. Unsa man namo nga makatug mi og gustong oras? Ikaupat og katapusang pangutana. Kanang sleeping pills, safe ra ba nang imnon matag adlaw para makatug ko og tarong? O unsa mang mga tambala o vitamins ang imnon aron makatug kog tarong? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Lia. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa. Kini ang akong suliran. Ano na sa bako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral, o mga drug-related nga mga problema kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist, ug usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di karamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account. Kini ang akong suliran official writer's page o diba sa mabatan sa 3rd floor, UCR, Martinez Building, Osmeña Boulevard,
Cebu City. Arto na Eileen Bathan ang motambag sa inyong mga legal nga mga concerns, mga problema sa kinabuhi. Okay? Ang ato makuto nga pagtulunan karong adlaw mao kani nga God multiplies what is given in love. Mao gyud, no? Kani kunong mohatag ka ngadto sa usa ka tawo nga knowing his capacity don't have the inunta malingin na kapasidad nga mo return the compliment, ha? Ano bitong tininod gud nga hatag di kay panang-eleksyon manghatag ka kay mag-expect kang mubutar na nimo ngadto sa mga politiko. Di na hatag investment na. Rumatag ka sa usa ka tawo expecting natin ng return nga kinasing-kasing mo na hatag, ha? Nya kita pong makadawat ayaw lang po pag ingon, uy, naa naman ko ni ani. Labi nagdi kay po mahalon. Ma-embarrass man sa itong hatag. No, pasalamat. Bisag mahalon, baratohon, basta kay kinasing-kasing ang paghatag. Ha? Naman na, according to Father Aloy, no? Ang atong magtatampo ko ng adlaw si Leah, 40 years old, may duha ka mga anak. Sumasa na bati ito sa punto medical ang problema ni Leah, no? Kaya, tagadiin man ni si Leah. Cebu City na din no? So sabon ako ni greet ni mga taga Cebu City. Mga taga sabon ako ni greet ning na sa kong listahan dire. Mga taga Lahog, no? Ampalayuhan family. Si Lino, si Tess, si Sitsmart, si Felix Santa Ana, si mga Abilia family, Engineer Henrito Dudong Abilia nasa Talisay o dire sa Cebu City maayong pagpaminaw. Kabahog si Phil o si Tero Raso da sa Dumanhog o si Crispal Libod-Libod da sa Alopes, no? Ayong pagpaminaw. Ambot taga mga taga Vicente Soto, maminaw pa panin ako, no? Musta naman dayang mga taga Vicente Soto, mga tanawan, Tanhay Negros, no? Dr. Boy Ligong, musta naman kaniya? Joey Villarosa, doktor. Pa may Dr. Omar Arceo din sa Cebu City, data Talamban. Ayong pagpaminaw. Okay? So, going back to our sender, si Leah. Punto medikal ang problema ni Leah. Unang pangutana, dili ba di ay maayo ang matulog dayon tahuman og kaon? Mao ba ni ang nakaingon adtong giurom ko? Usahay ra ba musaka ang akong acid ngano man ni? Daghang mga rason nga nung musaka yung atong gastric acid, no? Kaon kag may spicy foods, under stress ka, or na kay ingnon ta hyperacidity for whatever reason, no? Kinanglan ni siya attention sa mga gastroenterologist. Dili maayo matulog nga magkulob. Dili maayo matulog nga busog kayo. Lakaw-lakaw sa gamay niya. Kay para di ma-overwork ang imong gastrointestinal organs o imong kasing-kasing. Dili maayo matulog nga kanang inunta magtakilid. Pwede ka magtakilid sa wa nga side sa imong lawas, dili sa tuo. Kay para dili ma-overwork ang imong kasing-kasing. So manay mga technique nga dili minus ang mga problema ay nagkatulog nimo kay maglisod makaginhawa, mahutang kag oxygen kung magkulob ka, ha? Imuntian dapat sa bayad dili maayo. Ha? Busog kay ka, take a little while nga ma-digested sa imong gikaon. Avoid heavy meals before going to bed, no? Kung kaning nag-inom og mga sleeping pills, kung mahimo lang as needed lang, ayaw nang kada adlaw gyud kay magos nga madependent ka, basig masubrahan sa dinuon og tulog nimo, maglisod na ka og adjust sa imong sleep pattern kung dili ka makainom sa imong sleeping pills, no? I rather recommend those who has sleep problem to drink milk. Kaya ang milk maguna na siya tryptophan, which is one of the essential amino acids which can induce sleep. But for some reasons, di gyud madag mga ingon lang, you may take mga sedative hypnotics pero as needed lang akong balikon, ha? Dili kay regular gyud. Okay? Turon nga pangutana, nagsige na sab ko karong akong pagkapagaw tungod ba ni kay pang night shift ang akong duty unya tunog. Tinuod ba nga signing nga may sakit na ko sa kasing-kasing? Di man tiguro, oy. Bata pa man kali, no? 40 pa man ka. Kanang ato manggong sleep pattern magdepende po sa atong nature of work. Kung kita ting night shift, siyempre during daytime awake ta. Okay rin pagkapagaw daghanig mga rason, no? Pwede kag na kay upper respiratory tract problem. Pwede sa ka og maulagi na kay
na kay infection going on somewhere else. So kung pagaw ka, mga remedyo lang, no? Ako mutuo ka ning luya. Herbal luya. Oh, magugom kag luya. Kaya mo gitambag po sa kong kaila. Nga ako, doktor ka, pero mutuo ko ng luya. Iwan ng ugumon, wasa din mong pagaw. Ulo na may commercially available nga mga inunta mga lozenges, no? Sabuti akong nibala, strepsil, o sa pamadya nga makahumok sa imong ginanawaan. But if you have a high body temperature, meaning to say there is an infection going on, ayaw kumpiyansa, kung mahimo lang, you take antibiotic. Antibiotic. Kay kung naa na infection going on, labi nana kay hilanat. Sunod nga concern, lisod gyud nga namong night shift nga magkatulog sa adlaw. Punan pa nga saba kun adlawan. Saan man namo nga makatulog mi og hustong oras. So, pareha ka na, kami sa dali. Nag-eskwela pa mi sa pagka-doktor. Intern mi. Mag-duty ba mi sa hospital during night time. Until night time, 24 hours duty. Inagkabuntag. Gawas nga, wa may mayong tuog. Kasabaan pa mi sa mga konsultan pa itang kinabuya. Kay di ka katubag sila mga pangutana. Ngayon na naging kinabuhi, way sayon. So kung night shift ka, huwag kay laing choice but mo rest yung ka during the daytime. Sa may mga trabaho night shift, mga security guards. Uban, ito nga taxi drivers, no? Nga, tinggabi ang ilang duty. So, dili lang call center agents, no? Naghang mga klaseng trabaho nga panggabi, no? Kanang nasa mga entertainment industry, no? Mga band members, no? Na sila. Awake man na sila during may magbanda og adlaw, no? O may magkanta-kanta kayo adlaw, biyi magina. So mga doctors, nurses, mga nursing attendants, mga hospital personnel. May nga bitaw nang usahay ng uban akong mga kaila. Dok, able ka og madok holiday man. Kung nga sa imong clinic, yung able ko ayo, may ilang holiday ning sakit, no? Okay? So, di ko mutuog na adeng kay sakit sa kasing-kasing kay tungod kay mao ni imong gipamati, no? Well, anyway, to erase doubts, you may see cardiologist, no? Pwede ka magpa-tuda echo, EKG, basic chest x-ray, holter monitoring, mga na mga pamahagi nga masuta kung naba kay sakit sa kasing-kasing. Tuan na, kanang biorhythm, no? Parihar gud pod ng muadto tag Amerika, kung nakaadton mo ko ng Amerika, Europe, abot ka dito. Mausa baya kay unsay adlaw diri gabi man dito. Unsay gabi dito lagi adlaw diri. So mag-adjust ka sa imong sleep pattern. Pagka naka-adjust na ka, mubalik na po ka diri sa Pilipinas. Mao na po may tabo, mag-adjust na po ka pagbalik nimo. It will take several days before ka maanad na po sa imong sleep pattern. Okay? So sunod nga concern. Kanang sleeping pills, safe ra ba ning imno na matag adlaw para makatulog ko og tarong? Kung mahimo lang as needed lang. Sa may mga sleeping pills, usually ako resita sa mga pasyente. Yung mga Zolpidem, kaya mga benzodiazepines, no? Maybe you can take major tranquilizer pero in low dose, no? Tayo mo, hatag ko kini mga quetiapine, clozapine, pati in low dose. Pero in higher dose, amo na yung ginagamit sa mga major psychiatric problem. Pero kung sleep problem lang, I can use quetiapine and clozapine, mga benzo, Zolpidem, melatonin. These are effective for sleep problem. But akong balikon, ayaw kung mahimo lang gamita every night kay madependent ka physically and psychologically. There are many ways nga makatulog ta. Unsa man, you read books before going to bed, no? Make your eyes tired. You take a lukewarm bath. You watch TV. Before ayaw pugsa nga paglimbag-limbag lang ka na sa imong katrin nga di ka katulog. Kaya mo, ragipanis ni mo imong kaglingon. Okay, so hinaut nakasabot ka sa English speaker ni Mulia, dinhi sa Cebu City, o ngadto sa libuan millions ng naminaw sa itong programa kini nga akong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra, kamot tigid po ko. Maka-speaker sa inyong mga problema sa kinabuhi. Unsa may saktong kadugayon sa pagkatulog? Ang sakto ko ng pagkatulog is when you wake up the following morning, you feel refreshed. Kana may short sleepers, no? Mga 4, 5 hours lang na po, 9, pero the following day, haggard looking lang gihapon. So the definition of a good sleep is when you wake up, kung balikon, the following morning, you feel recharged, refreshed.
function normally ang atong homeostatic, atong physiological functioning. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatak naman. Daghang salamat ug maayong adlaw.